everybody! I'm sure excited na kamo sa nga aton nga hatagan sang advice para ari no, ang sulat ni gabi ba? Ni Tusik! Ang hatagan naton sang pagtamod. Tusik! Sala! Iwaslik! Oh, mayong adlaw lang sinyo tanan na. Tawgalan niyo ako kay Sikto, Tusik. Kay kabalo ka mo nga ako ang lalaki nga wala ko yabla pili aw. Ginatusik ko na ang mga babae nga kapalapit sa akon. Oo. Bahala kung law. Importante may matusik. Habaw. Kabalo ka mo, namian ko yung manusik. Pero na nadula ang kapalatusik ko sang nakita ko ang babae nga nakabali sang akon. Ari na lang ko agud mahang panyo na lang sa lubos. Suguran ko sa pagsaysay ang tanan Ay, aragay. Kasakit man ba? Grabe ka man niya ba? Dumadala man yung panit sa bibig ko sang tusik mo. Kabalo ka. Amo niyang gusto ko gid no. Ina balang nagaagay gid kung tusikon. Oo. Kaya daw feel ko gid balang nga daw nanamitan siya. Ay, kabuisat man niya sa imo man. Ha? Ano nga namit ka kasakit sa sang bibig ko, kayang untom nga daan niyo taliwis, kakapilas ang bibig ko. Day, sige na. Dayon nung tanan eh. Dayon nun sa katuntom, may kauda. Ha? Buisit ka man imo niya man. Tapuson ta na lang baliho? Tapuson ta na lang niho? Sige na. Nakasugod na tangadaan. Ay, hindi na kuya makapangita karong customer ya. Pilasan mo kuya. Sige. Importante nga daan nga wala kuya pilas no kay base bala karon kung hindi kuya makapangita sang iba nga customer. Oho, ikaapat ka pala niya. 750 pala niyang kita ko subong ho. Ay, ano hambal mo? Ikapila ko? Ikaapat. Yun di pong karuya! Ikaapat! Hupusit! Agaya. Agaya. Mang, uyapan mo giguhaw. Anong ginabaka-baka mo? Ha? Ay. Kuan mang, inang Sakit? medyo. Mang? Sakit puson mo ay no? Sino naman ang biktima mo ha? Mang, kuan wala. Ano nga wala, ha? Kayo ho, kaina pa ko gapanilag sa imo nga alingango ka. Nagabaka-baka ka maglakat, kag wala patay ang gwa sulod mo sa CR. Kag labi sa tanan, kung magwa ka, gakuriit ka. Hayabaw. Wow, Mang, tusik! Wala ka pagin madudla, no? Mauntat ka lang guro kung maopod na ginang imo. Ba maupod. Ay, mang. Pliki ko mang. Sakit. Bala ka na! Ay, Nga, asang nagapanamit ka na dumduman mo ko, ha? Anay, subong nga ginasakitan ka, dumduman mo si mamang mo? Ay, buisit ka karon na! Bala ka na nga maupod, ina! Mayo mo na gani, agud wala na sa babae nga mapatol pa sa imo! hagay kalain. Malakad ka, nak? O, pa nga. Kadto ko sa doktor ko. Ay. Ay, nga, manag. Wala pa magayo ang imo nga. Jotayan lang matangtang. Papang. Grabe ka man yung imo maghambal pang ba? Nak, abi mo bala. Wala gid ko gapatol sang agayo, ma'am. Sino to? Sino naguyab sa akon? Oh! Si Rapino? Oo! Naduha ka mo Ako! ba? Ano karon, ha? Ay, ma'am. Wala. Ikaw po. Mati lang Ang ko ninyo. tanan mo yung nga ginahambal, correct yun na. Oo, gid wala ka nagapatol sa babayi sang nagkilalahay ta. Kay kon natabuan nga kita na kay nagapatol ka gyapon sa iban, ipautod ko inang imo. Las mo mang kalain. Ipautod gid ya. Oo, pareho sa imo. Makikita ka tani sa babae nga makasarang man magutod sa imo. Uy, Inang bigwasan ka bala kon madakpan ka. Ay, kalain, mang. Day, ari lang akon ho, kag duha ka rice. Ay, grabe ka man pakaunon ba, duwagid ka, Rice. Kabalo ka naman niya sa akon. Kung sa bagay, lago pa yung maskulo mo sa iban ng mga lalaki. Ta, dali ka, mangita talamisa. Oo. Ay, dali lang tao para lapit lang sa counter. Musta na gali? Pila ng estudyante ta sa gym? Apat pa lang eh. Ano kay ginapahog mo? Kinapahog man. Day, kung desidido magpadako sang lawas nila ang lalaki, pangabudlay yan na nila ya. Gani man oh. Dili lang tamig suwa. Dili lang tawa. Ay. Ati ayos mix ha. Piga mga babae subong no. Kulang sa diskarte. Ba? Ang opisyo sa mga babae mahayang lang. Ara ka naman na nagdako naman dulunggan mo. Gapamati ka naman sa ginambalan sa piyak ng lamisa. Dawi, kay gid siya sa mga babayi. Ang nainitan ko pag sa babae, Meg,
Oo, inabalang padako sang lawas nga hindi man makasarang. Inabalang patalik dun mo lang bala kag daskan. Na. Abaw, hikay. Dali lang bala. Uy, dali lang. Boy, nano na. Wala na, do may tulaan naman kung karon nga mabatian nga naglagatok mo. Tapos, gid. May mga babae kaya miga padayaw, no? Inabalang daw matsyag din na makasarang gid sila. Pati lang kumigs. Makatilaw na sang aton. Lunay mo lang na sila. Ako na pa bati-batian mo? Wala Nga Maria ka kaya imo yahaw. Ikaw lang yung babae, haw? Daw hikay kagid sa maskulo ko eh. Daw nahikay ka sa maskulo ko nga dako pang maskulo ko sa imo. Daw nahikay ka sa kusog mo nga mas kusog pa ko isang sa imo. Ati ina iya, hindi ko na magpati, ha? Hindi ka magpate? Hindi kidya eh. Ano kayo? Kaya tudlo ko, kaya kasakit. Kaya ano buhaton mo? Agay. Balion ko ni, ako yung magtanda. Te, kundi ka tilaw ka sa manamit-namit. Mga agay, kasakit. Kada ko git sang habok ko. Ay, oo. Mantig ka ulo. Agay. Tagbalay! Tagbalay! Ay, salamat. Ara nang kilala ko nga mabalik sang todlo mo. Na- Maayo niya kay sagad niya kay piti ni siya eh. Ha? Piti? Mayo siya magpiti-piti, mang? Tanawa lang karon kung masarangan niya nga piti-pitihon ka. Uy, dumayo na. Ten, sulod lang. Excited ka ba? Kayo nga, punta! Uy, mayong hapon. Sinong iba? Ba? Ikaw? Mang! Siya? Ay, hindi na, mama. Hindi na siya. Siya niya nagbalik sa kamot ko, mang. Hindi lang. Baw! Hindi lang, Bata mo ni siya galitita? Siya. Timbangon ko gurong kamot niya ay. Ay. Bastos ting bata mo ta. Hikay ka sa maskulo ko, ha? Hindi siya, mang. Hindi ko Ba? siya, mang. Plastar! Ay, dali lang. Hindi ka, ha? Dali lang, Ano dali lang. tudlo mo, ba? Hindi lang, O, hindi. Dumangihi ko lang alipong anunoy. Ba? Ay, ba? Ay, ala! Nalipo ang bata ko! Tusik! Kasakit balaya. Pero dito ko katilaw sakit nga daw nagtanda ko bla. Subong ginpangaluyagan ko si Christine. Ginpangaluyagan. Pero sa banta nyo ayhan makapasar ko sa iya. Ha? Kaduha na bala na baldang natudlo ko siya mo. Sang primero na danlog ko kay gintiklo diya ko. Sus, daw nadula bala ang pagkahakugan ko sa mga babae ay si Christine na gidayhan ang dawan ko. About dawan. Sa inyo be, kung kamo pahambalon, tusik,